Hi guys, so karon napunta diri sa akong video guys. So sa akong ginasuot karon guys no. So mao ni siya ang face mask na akong gihimo guys. Pang naalang ko diri sa balay kay naman tay home quarantine, na community lockdown, mga ngani na ideas na makakuha ta og idea. Diri sa akong video karon guys, itudloan ta mo kung paano maghimo og face mask gamit ang sa eco bag. Pwede ta makahimo tong face mask guys gamit anang eco bag. So daghan kay eco bag magud sa balay guys. So haboy sa ilabay lang ako siya, gihimuan lang ako siya idea. Himo na ako siya face mask kay syempre mahabi ang face mask karon. Ya stock pa jud sa halos tanan pharmacy. Karon guys, tudloan ta mo kung paano maghimo og face mask. Unta makatuon mo, unta tanawon ninyo ning video guys antud mahuman. I-share po ninyo, mag-subscribe mo sa ako ang channel sa YouTube. Protection then very resourceful lang jud ta sa atong face mask. Then pwede ta makahimo bisag sa balay lang ta. So hi guys, so katulad jud guys no na humana jud nato ang ako ang gihimo. So karon guys, mo ni siyang face mask na akong nahimo guys. Diba? Dali lang kay siya guys, cut lang jud. Ang kailangan lang nimo diri gunting og karing eco bag. Duwa lang jud ka bagay mo kailangan, gunting og karing eco bag. So karon guys, akong nahimo na ako'y duwa ka nahimo, kari og kari. So pwede na siya pang face mask guys. Pwede mo siya i-double para mas baga, dili jud basta-basta magsulod ang virus or dili ka basta-basta matakdan, di ba? So imong pamilya po guys, imong mga anak, imong basta tanan nimong pamilya kung gusto nimo magawas nga dili na kinahanglan magpalit og face mask. So maghimo na lang mo gingani guys. So dali lang kay siya himuon, di ba? So dili na ta maggasto pa, di ba? Nung di resourceful lang jud ta, naalan jud sa balay ato ang pan guys. So bisag naalan ta diri sa balay, daghan pud ta pwede mahimo guys no. So i-maximize na to ang oras. Then banding ta sa tong pamilya guys. Then maging healthy pa taon ta. Then i-pray lang na to guys nga dili na magdugay pa ning virus no. Kay daghan na jud apektado, tanan jud ta apektado. So mag-sacrifice jud ta guys kay kita man jud tanan ang ano ani para man sa ato ang kayuhan tanan. Then thankful po kita sa atong mga frontliner no, lalo na sa mga pulis, mga doktor, nurses nga nag-a-assist sa mga pasyente. So unta dili na magdugay guys. So mag-start gyud tanan guys ato ano sa mga individuals, sa pamilya nato, sa community nato. Diba? Tanan jud ta mag-contribute ta guys. Then pag ingon nga stay at home lang sa ta guys kay para mas madali ma-monitor sa atong government ang virus. So update lang ta permi sa balita. Then magbanding po ta sa atong pamilya, time sa atong pamilya po karon guys. So mag-rest ta, then be healthy and pray. So thank you kay guys. Unta mag-subscribe mo. Thank you. Bye-bye.